Queen yung Jeffrey mo, no? Bay! Uy, bay! Anong galakaw man mo nga init kayo na abog pag-iandan? Ay wala ba yay? Walking ba kay pahilis ang mga bilbil. Sure, sakay na lang mo din sa sakyanan kay padung sa minute to para di mo mainitan ug mabugan ba? Kapoy lakaw. Exercise ko dali ko sa sapot. Kapoy na kong exercise, uy. Dako lang kakaayo man ang exercise ito mabaktas ta. Kapoy na, uy. Kapoy nagbaktas. Ay makapalit. Kadyo ng baryo dire. Kapoy na kadyo si Lakaw. Jeffrey, mamalit na lagi tang sakyanan. Sus makapalit na matatapon magtingom-tingom sa Ah, gudta. kalusa pa man tamang. Dugay pag magtigom pa ta. Anto sa gudta gamay gudan, gamay na langan magtigom ta makapalit tag motor sa tao na di sakyanan. Intan yapon ta dana. Queen yung Jeffrey mo, no? Bay! Uy, bay! Anong galakaw man mo nga init kayo na abog pag-iandan? Ay wala ba yay? Walking ba kay pahilis ang mga bilbil. Sure, sakay na lang mo din sa sakyanan kay padung sa minute to para di mo mainitan ug mabugan ba? Bisa ko palit di tagsudan lang tos baryo. Sama pa kay mauwaw ta. Bitaw, pasagya sila balba. Ay dili bay, sige bay. Adto lang mo bay. Mag walking rami Queenie bay para muniwang na siya ba kay. Oh, dako na kaayo. Nya ano mo lang naon ni Queen nga mura man lagi nagmugot. Ang naong ni Queenie? Ay wala bay ay. Daan na ni pagpalit bay. Ingani gyud ni bisag wa siya na sop. Ingani gyud yung naong bay. Hoy, gisapot jud ko kay ko abi. Sige, mamang ka, di man ka masakay. So, una lang sa may kay nagdali pa may. Sige, amping mo bay. Oh. Sige Jet, amping. Sana all. Sige bay, amping mo. Pag-iingin pita ko manak kay ta. Init na kaadyo oh. Huwag kang tingot. Madyo mo silang chito nung si Bridget na naisakdinan at kita wa ba naisakdinan. Bisag rilawa. Tutoy, ari na ko. Asa man ka? Ako na yun ko. Kasi mangluod. Init na kaadyo nila kaisang lawas. Sabot kay init na ano. Oo. Mulubog na ba? Ikaw na palit. Ikaw na palit. Sudan na tos pariyo. Saba ni siya mulubog man sa kanan. Mauwaw ta dire bakit anda. Kapoy na ko na ning kinapuhian eh. Asa mo? Queenie. Ay, maawawan ta pa ka bang labay. Sige na parog na. Parog na ba? Bubarong ko magpalit ang sakdanan. Hindi ka mo kada og mo. Parang sa ko patay kwarta. Barog. Kasi palabi yung batasan ba kay ingani na lang. Ilaag na lang tika para mawa na yung sapot. Ay sus, siyempre mo na pagkong inaglaan kung dyan maugya po. Di ko rin palit ang sakyanan. Ilaag na nino para mawa na yung sapot. Sige na ba? Laag na po. Sige na, ito na. Andiyan, mang laag na mamatay sakyanan. Magbaktas na punta. Ayun na problema. Ako'y bahala ta. Walang tas balay mag-ilis ata. Bantay ka ba? Di ka rin kumalipay sa laag na ro. Na! Ay, pugka, isuka pa na. Sige na, ang kadro ta mag-ilis ata. Malipay lagi ka ani. Bantay ka. Sabi ni Baji, hapoy na dali na. Dali na, magdali. Ay sa Jeep Ribi, asa mo kunin mo dalikon? Sus, naghanap pangutanan na mo. Basta mo sakit ang barko ha. Tapos surprise mo ba? Wow! Snap, ibuhat tong sabay. Sige na, nag-istorya na. Sakit na ba? Ay, nasa kanan. Oh, ikot dali. May pagkante dali. Nanong gusto kay matagbar ko, Jeep Ring nga. Asa may kabalong? Ay, sus, naghanap pangutanan na mo. Uy, surprise nga nino. Dito ko magsaba. Naman, surprise nga magsaba. Bantay, lagi binuaw na po na ah. Mas ganun makasabot karon mawagtang ra na unya ni kapoy kasi ko. Kapoy na ba kung naglabaon ta ko? Ano ka ba kapoy diha kay mawag ang mga kapoy unya. Bantay kung lakiya ka, gisapot trabak ko. Dali na, ano sibo? Nag-unsa mata na ning sipo, Jeffrey. Nakaskas lang dyan tagkwarta, di ba? Asti ba na sige. Surprise gani no. Unsa man da? Dila ka masabot-sabot ilukuman ani ha. Bantay, di ko malipay ano mo surprise. Dali na. Sige na. Asa man ta, Jeffrey? Okay. Kamuka, uy. Okay. Bantay lagi ka, ha? Close your eyes. 1, 2, 3, open. Sana all. Nanood eh! Oh, dili na ta magbaktas. Dili na ka mainitan. Dili na magluluod ha. Ay, mga kong giila doy! Dili giila doy takatanda ka atuan ni. Dali kay kwarta! Ay, mula ko kong gipinuangan ba? Ay,
Legit ni ato na gini. Apa yung dream car? Kailangan ko. Sure lagi ka natuan eh. Ato ali gini oh. Ako naghihatag imo ang dream car ha, bantay magluod-luod pa ka. Sure God. Tala na, let us go. Ah, abdi ka dyan nakasakay oh. Tatanato na ulit sa to ah.